Hi everyone. Good morning mo ni ang mga pagkaon og lalamas dinhi sa bukid nga madali-dali ra gyud og panguha basta naalang gyud tanom. Wana. Okay kayo. Libre na gyud ni, libre na. Libre na pod ang mga lamas og libre na pod ang mga prutas dinhi. Sa probensya, libre gid permi da, libre. Always libre. Basta sa bukid naagid na yung makuha. Nga prutas nga kay mito. Dunay gid ma-harvest makaon, libre gid, libre. Sa sayo sa buntag. Kung gusto lang mo kaon basta naalay prutas dinhi sa sayo sa buntag, awan na. Probensya nga panginabuhi. Basta naalay mapupo, wa na makakaon gyud og libre na kung isuon ay. Lo dugit pero dagko kay mga star apple, wa na lami kayo. Nindot kayo dinhi. Pero layo lang di sa syudad. Mo ni ang sa bukid, sa probensya, layo ang syudad. Nang sinaa mo ra gyud ang naa. Labang muha. Thank you for watching everyone.